Kani, sure di kong white tao ning balaya. Anong sure mo ka? Kaklaro, ano, umingaw kayo? Makakawat yung tani. Taysar, bas hindi ka sure ba? Kuya ako ngayon, ayo! Ugo, gini mo. Gahina-hina, magitaglakaw na magsaba-saba, manoong ka. Lagi, ano sa may plano? Mao ni siya plano. Kay ako may gadas plano. 75% ako ha. Ikaw kay sidekick raman ka nako, 25% imo. Di na maayo, oy! Shh! Ay sigsaba ba? Di na maayo, eh. Tunga ta. Uy, alas sigsaba niya. Tara kay ibunuhan ta. Uy, bro. Manangid siguro tadaan kung mga watay kimay nang masakpan ta. Di ta kasaban. Saba dira oy, nadi kawatan mananghit. Naa, uy! Naunsa? Di ta mo ng mga kawatan na way batasan nga di mananggid mular ko og pangawat. Kadaghan ba ni mag istorya dira oy? Tara oy. Huy! Huy, sad! Ataya sa mga buong, napot pa ng mga buong. Di klaro kay mga awat yung mga animal. Lainag nang skiate, klaro, kawatan ginimbuang eh. Mag-istorya ta nga to. Ito ba? Ito. Okay. Kamu ba? Nagunsa mo, Dre? Klaro anang mga awat. Yaka mo. Di na maayo eh, kami may nakauna. Tabi taong nagdamig sako. Unsay nakauna? Nga ganihar mamere? Di na maayo eh. May pamagbato-batupik nanta para sa tiba pilde. Mote muli. Bato, bato, pik! Ay kini. Ha? Kay tabla man ta. Ang buot pasabot na magdunga tag pangawat dito. Sige, pero tunga ta nyo ha. 50-50 ta. Naman, Sige, dilo. so mao ni plano. Ato rin planohon daan. Ikaw kung kinsamang ka, adto ka agi dapita. Naaga nitaw, sinyas og kwi! Ikaw daw. Kwi! Oh, nice. Na ikaw bumar. Adto ka nagtakurtahan. Ug naaga itaw, sinyas mig ikaw daw. Baka na, very good. Na ikaw dong. Naunsam na kauban nimo. Mura mag nagamay. Dili lang gid na gamay ha. Dako-dako lang gid na ha. Pagdali di uy. Relax lang ipadawon ako diha. Baka na mada. Years later. Ya. Say plano. Gaya sa gaya sa di mo buwang ako ganina rig paabot diri. Strict na problema sungod tungod sa mga dugay nun. Lagot tuko ng buwangan ka. Apoy! Hoy! Lumasan mo niya! Tanawa na ko ng kabuang ni mo. Ganiya, dugay kay ka. Nauna-naon ta. Ikaw ba?
Purting away na mo ganiha, nag-una-una ra ka dire. Wala na nang tayo makawatan ni kinaunhan na ta. Ang butol to ron. Sa mo diya? Susuko pa. Ako pa nimo no. Imo may tabangan og pasan sa lamisa kay para madali ta ni. Pagdali, diya kay basin mapit tagiya. Patabangon pa kong aso sa lamisa. Wala mo kay balo. Ako'y tagiya ni balaya. Nakauna ra gay pangari. Ang kuno man ng balay, hilason. Ah! Hilasan ya. Di gini mo muto ako'y tagiya ni balaya. Kani mo ay angay ninyo. Ha? Ha? Hoy! Sama! What's up mga katoy? So karon na mag-shoutout ko ni Noel Malinaw, Yeah, shout out. Ken Adrian Canales, Yes, shout out. Marifer Maloon, Yes, shout out. Santo Paklipan, Shout out. Chamon Yes, Kevin Casida, Shout out yapo na. usa ka mong mga officer nga si Maria G. Sando, Jun Rituring, Nonem Pagobo, Shout out. Jan Andrade, Shout out. og si Ana Glycin Disabilie. Shout out Idol. So mo shout out natin kasi ko mga amigo din na una si Kwan. Si Bro Clifford de Babaw bro. Shout out bro! Shout out bro. Matik na semua. Kini din si kana Chicano Luxe or si Mark Araneta. Bro, salamat kasi mo suporta ba. Shout out. Okay ni bay si kana J Louie bay. Ako ang yoyo dia sa Shout out. shout out yo. Pinag-classmate na ako sa Carmen si Clark Xavier. Shout out. Shout out. Next. Rapod. Next. Shout out Jilubi Ay, balik ka, basta. Makaraig. Shout Ken out, Jilubi Joshua Makaraig. Masong. Ken to shout out bro. Jan Kinit Tudtud. Jan Ken to shout out. Shout out bro! Ano pa? Ikaw pa gani. Shout out ko kang Brunito Abayon ug kang Dennis Bersaga ug kang Bebet Indrampas. Shout out ko sa mga amigo day. Altia Sahol. Lari ko ang basang buang. Agtiya sa hall na. Ate kikang agi. Friend na sa... Dinit ni Yokte. Dinit ni Yokte, shout out. Amalia Tamayo Ilanan. Shout out day. Shout out. Apoy ay, asalas. Shout out ko ni Michelle Olivar, si Nining Lubitania. Shout out. Markley Patigdas Pianyar. Shout out. Elmer Multina. Shout out. Elmer Molina. Ako ikata niya. Shout out ko ni Elmer Molina. Shout out ko ni John May Kanama Paklipan. Shout out. Shout out ko ni MMD Reynald Solano Valendez. Unsa bunal gununsol. Hey, mo shout out po din ko sa Perino Family Day, sila Rich Neil dia, silang kanang Jinjin Day. Shout out sa inyo mga kas. Share po mo di ay mo pangi stoko na mo ron. Hello. Goodbye. Sa mga supporters, salamat kayo. Thank you very much guys for keep supporting us and watching our video. Next time share and thank you, like and share this video guys. Thank you. Just goodbye every day. Take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer.